Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 14 niining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mo kini ang atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios og karon atong awiton ang awit nga naguluhan. Magaduol ako og ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ra gayud ang dalam. Salam dagina kami niago Dios niago inabui ku ihalat kanimu niago Dios niago lihukang espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan, aniya na usab kami nining takna sa kabuntakon, nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buhing halad ug hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata ug panalangin kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangin kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kun aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanambuhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag ka o ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dio teng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong Amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa hunahunag sa buhat ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoo Jesucristo. Amen. Ug karon ato na usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo. Ato na usab nga pagakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pagaimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa presensya. Magampo ta langit no namong Amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balaang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin, ug ablihi karon ang among makasingkasing andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon. Amen. Akong gingyon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong ato mabasa sa basahon sa Roma, Kapitulo 16, Versikulo 17. Hantod na sa Versikulo 24, nagingon din eh. Hangyoon ko kamo mga isoon nga magbantay o maglikay kamo ni ato mga tao nga mubahin-bahin kaninyo o musamok sa inyong pagtuo o musupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Kaya nagbuhat ni ining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kailibkon. Gilimbungan nila ang mainosente pinagi sa ilang matahom o malamatong mga pulong.
nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosinti bahin sa dautan. Ug sa dili madugay, ang Dios nga tinubdan sa kalinaw, mubuntog kang Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang, ingon man si Lucio, si Jason ug si Sosipatro, nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Terco ang gipasulat niini. Nangumusta usab kaninyo, ingon nga inyong isig ka magtotoo. Sigayo ang akong giabutan, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtotoo. Nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tesorero sa syudad, ug ang atong igsoon nga si Cuatro. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna ug kinigiuluhan katapusang pahimangno. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan. Mga igsoon nining panapos nga sulat ni Apostol Pablo alang sa mga taga Roma. Ato na sayran nga siya nangumusta ngadto sa mga magtutuo sa Roma ug ingon man ingon nga siya nangulo kanila diha sa pag-alagad sa Ginoo. Buluhato ni Apostol Pablo ang pagpahimangno ngadto sa mga makatawhan aron nga mo makatawhan maninood gayod diha sa pag-alagad sa Dios. Tungod kay mo kanay buluhaton sa alagad sa Dios nga magpahimangno gayod ngadto sa makatawhan nga mugahin og panahon sa pagpaminaw aron nga tungod nini amo makatawhan makabaton og kadasig o kalipay diha sa pag-alagad sa Dios sama nining atong programa dinhi sa radyo. Ang atong gibuhat dinhi mao ang pagpahimangno pinaagi sa pulong sa Dios aron ang aton tagsa-tagsa kamakinabuhi magiyahan kanunay og tungod nini makabantay kita sa angay nato nga pagabuhaton. Nanhita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Roma kapitulo 16 bersikulo 17 hantod na sa bersikulo 24 nagingon dinhi. Hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin kaninyo ug musamok sa inyong pagtuo ug musupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Dinhi sa bersikulo 17 giskutan ni Apostol Pablo ngadto sa iya makaigsuonan sa pagtuo sa Roma nga sila magbantay ug maglikay niadto mga tao nga buot mubahin-bahin kanila ug unya musamok sa ilang pagtuo. Tungod kay duna gayoy mga tao mga igsoon nga buot mubahin-bahin sa makatawhan nga nag-alagad sa Ginoo ug kasagaran mabuhat kana sa usa ka tao tungod sa garbo nga nagpatigbabaw diha sa iyang kasing-kasing. Ug samtang ang tinguha sa tao mao ang pagbahin-bahin sa mamagtotoo sa Ginoo, nagapasabot kana nga dili ang espiritu sa Dios mao ang nagadominar o nagagiya kaniya kundili mao ang espiritu ng daotan. Kay mao man kana ang gusto sa yawa mga igsoon nga maguba o mabungkag ang pundok sa makatawhan nga nag-alagad sa Dios. Ug alang sa mamagtotoo sa Ginoo, kanato nga nag-alagad sa Dios nining atong panahon karon, angay kita maglikay sa mga tao nga ang ilang tinguha mao ang pagbahin-bahin o ang pagguba sa grupo sa makatawhan nga nag-alagad sa Ginoo. Ug busa kanato nga mamagtotoo sa Ginoo magbantay ta. Kun pananglitan maminaw ta sa usa ka pagtulon-an nga gidala sa usa ka magwawali, kinanglan nga ato sa kanang ibase sa Biblia o sa kita mutuo sa iyang gipanulti kana kun nahimon tukma ang iyang gipanulti sa naisulat sa Biblia kay kun dili gani tukma nagpasabot kana nga ang iyang pagtulon-an nga gidala pagpasalaag sa makatawhan. Kay kun ang Ginoon Dios mga igsoon magagamit og mga tao aron sa pagwali sa maayong balita aron nga daghan ang maluwas, ang yawa usab mogamit og mga tao aron sa pagpasalaag sa mga tao aron nga daghan ang makatawhan diin mahiagom sa walay katapusan nga silot sa Dios. Busa angay nga ang makatawhan nga nag-alagad sa Ginoo magabantay siya kun ang magwawali nga iyang gipaminawan tinuod ba nga nagwali sa pulong sa Dios o ang iyang gibuhat mao ba ang pagpasalaag sa mga tao. Anhita sa bersikulo 18 matod pa. Kaya nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kailibgon. Gilimbungan nila amang inosente pinaagi sa ilang matahom ug malamatong mga pulong. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 18 giskutan ni Apostol Pablo nga ang mga tao nga nagabuhat nining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kailibgon. Sa ato pa ang ilang ipangwali dili gikan sa Dios kundili ila-ila ra. Mao kana nga importante alang sa usa ka magwawali
nga sa di pa siya muwali. Iya usang tunan pag-ayo ama pulong nga angay niyang isulti nga to sa makatawahan. Ugunya, mangayo siya kaalam nga to sa Dios, nga siya hatagan sa Ginoon Dios sa langit nung kaalam, langit nung kahibalo, ug mangayo siya sa langit nung dihog, aron nga ang Espiritu Santo magapamuhat diya siyang kinabuhi, aron nga magasulti siya dili sa iyang kaugalingon nga pagbulutan, kundili magasulti siya uban sa kaalam nga gikan sa Dios. Ug ang ilhanan mga igsoon nga kanang tawhana nagawali sa pulong sa Dios, dili kanang iyang kamaayo manulti, kundili ang ilhanan nga siya nagawali sa pulong sa Dios sa diha nga ang iyang gipanulti atong mabasa sa Biblia. Kay kun mubasi kita sa pagkamaayo manulti sa usa ka tawo ug di ta mubasi sa Biblia, daghan ang malimbungan diha, daghan ang masalaag diha. Ngani bisan sa mga baligya mga igsoon, dunay mga tawo nga maayo kay musulti aron nga makapalit ka sa ilang baligya. Ilang isulti kutob sa ilang mahimo aron nga makapalit gayud ang tawo sa ilang baligya. Kun mahimo ilang dayigon pag-ayo ang ilang produkto aron nga ikaw makatuo og unya imo nga mapalit ang ilang produkto. Apan sa diha nga imo na mapalit ang maong butang, og unya imo mamatikdan nga ang maong butang dili day ligon sama sa gisulti ni ato nagbaligya kanimo, diha dayon ka makaingon nga but-but ra di ay o bakak di ay ang gisulti sa maong tao. Sa ato pa mga ison, diha sa pagkamaayo manulti sa tao, lisod na hinoon siya katuuhan tungod kay kasagaran sa mga maayo manulti, mga bakakon man. Noon dili tanan nga maayo manulti, mga bakakon, labi na sa makatauhan diin tinud-anay gayod nga nag-alagad sa Ginoo. Mao kana nga ang giawhag ni Apostol Pablo mga igsoon, magbantay ta. Di ta mo hukom sa to'y sikatao sa iyang pagkamaayo manulti, ang ato lang buhaton mo nga magbantay ta. Atong panid-an, kung siya nagasulti ba sa tinuod o siya nagasulti ba nga walay kamatuoran. Og dinhi sa bersikulo 18 mga igsoon giisgutan nga gilimbungan nila ang mga inosente pinaagi sa ilang matahom og malamatong mga pulong. Nagahiskot kini mga igsoon ni atong mga tao nga mga maayo manulti og tungod sa katamis o katahom sa ilang mga pulong, halos katuuhan sila. Apan kung atong ibase sa Biblia, makaingon na dayong ka nga bakak di ay ang ilang gipamulong, walay kamatuoran, og ang ilang gibuhat pagpasalaag sa kadaghanan. Busa, ayaw palimbong mga igsoon sa mga tao nga maayo manulti nga wala nakabase sa Biblia. Kinanglan ang atong tuuhan kadto gayong nakabase sa Biblia. Maayo man musulti ang maong tao o di man siya maayo, basta kay siya dapig sa kamatuoran og siya tinuod nga iya sa Dios, kana moy angay nato nga paminawan, kay kana nga mao mapulong makahatag nato kadasig aron nga kita makalahutay sa ato nga mong pag-alagad ngadto sa tumbuhi nga Dios. Kay kitang mga tao mga igsoon nagkinanglan sa espiritu nung kalanon, mao ang pulong sa Dios aron nga tungod nini mahimo tang busog kanunay, mahimo tang ligon dasig ug do natay kalipay diha sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Anita mga igsoon sa bersikulo 19 matod pa, nalipay ako tungod kaninyo kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang apan inosente bahin sa daotan. Dinhi sa bersikulo 19 mga igsoon giskutan ni Apostol Pablo nga nalipay siya tungod kanila nga mga magtotoo nga mga taga Roma, tungod kay nailhan man sa tanan ang ila nga pagkabuutan. Sa ato pa mga igsoon, kung ang usa ka tawo magbinuutan, malipay ang imong igsoon sa pagtuon ni ana, labi na ang imong magtutudlo sama kang Apostol Pablo nga iyang gikalipay nga ang makatawhan nga mga taga Roma nga iyang giwalihan sa pulong sa Dios, sila nailhan sa tanan nga buutan o nagkinabuhi gayod uyon sa kabubuton sa Dios. O ngani kanako usab akong ikalipay nga ako makita sa inyo makinabuhi nga dunay pag-uswag diha sa espirituhanong mga butang, nga dunay makausaban diha sa inyo mga sinultihan, diha sa inyo mga hunahuna og mabinuhatan. Nagpasabot ka na nga ikaw nagtubo diha sa mong pag-alagad sa Ginoo og ingon nga alagad sa Dios, malipay ako nga magahuna-huna ni ana, tungod kay wala man mahimong kawang ang akong pagpaambit sa pulong sa Dios diha kaninyo. Og dinhi usab sa bersikulo 19, giskutan ni Apostol Pablo mga igsoon nga buot niya nga magmaalamon sila nga mga taga Roma sa mga maayong butang
apan inosente bahin sa dautan. Ambot ipasabot ni anang maalamon sa mga maayong butang, kanabang mahimo ta nga masinugtanon sa Ginoo ug mahimong buutan. Nga kitang mga tao muli kay na sa mga buhat nga wala kahimot e sa Ginoo, ug ang atong pagabuhaton maulamang ang mga butang diin ang Ginoo mahimaya o malipay nga magasudong sa ato makinabuhi. Ug samtang kita mga tao magabuhat niini mga isoon, mahimo kita nga inosente bahin sa dautan. O kanabang di ka makaibalo mo buhat sa mga buhat nga dautan, nganuman tun kay ang imong kalipay mao naman ang pagkinabuhi oyon sa kabubuton sa Dios, tungod kay imo naman nabatunan ang kaalam nga gikan sa Dios o ang langit nun nga kaalam. O kitang mga tao mga isoon, mailhan nga kita nagmaalamo na sa diha nga duna natay pagpaningkamot nga pagabuhaton sa tong kinabuhi aron nga dili mabulingan o mamansahan ang atong mga kinabuhi atubangan sa Dios. Ugma ato kining padayonon o karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Diyo tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa pahimangno nga angay nga kami magmaalamon sa pagbuhat sa maayo og inosente sa sala o mga kalapasan sa kinabuhi sa tao. Ginoo, pasayloa kami sa tananamong makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat, hugasi amo makasingkasing ug himo akining putli sa imo atubangan, ug panalipdi kami kanunay ug kurala sa imong gahom, ug sulbara o Dios ang amo mga problema, ug bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ka pulong mga halad, ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanaga at negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, nervyos, kanser, guiter, ulcer, high blood, leukemia, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, patulon, tumor sa utok, arthritis, insomnia, pagpanglipong UTI, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tail, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Og ayuha ang kada usa maluoy ka o Dios. Og baguha sa ingpit ay imong makatauhan, tangtangi sa mga bisyo, og himo ang antibok pamilya, magiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa bangkalinaw ni amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Ug among giampo ang kaluwasan, alang sa daghan pa makatauhan, gikan sa silangan kasad pa namihanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imong langiton tabang kaloy grasya, pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo, og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatona. Akong gipasalamatan si Robin og Biti Humawas uban siyang pamilya sa Palubandera, Kawayan, Masbate ni Tatay Crescencio Wilma Leopoldo Tarukan sa Itombato, Kawayan, Masbate
ni Erlindo o Cristina Sapit sa Divisoria Kawayan Masbate, ni Rick o Ibilisa Pilapil sa Bilya Kalmad Madbad Kawayan Masbate, ni Gisa Pilapil sa Bilya Kalmad Madbad Kawayan Masbate, ni Nanay Emma Ferrera sa Kawayan Masbate, ni Jose Perituerto sa Panorama Kawayan, ni John T. Gomez o Bansyang Pamilya sa Iraya Kawayan, ni Amelita Cortez Damayo sa Bilya Corazon, ni Titing Ogfe Olingay sa Kabungahan, ni Pampila Pitogo, ni Elizabeth Pradilla o ni RG o Alma Tipait, ni Agapitog Merlinda Pantalion o Bansyang Pamilya sa Kabulihan Puro Placer Masbate, ni Rinaldo Bisinta Gailan sa Nainday Placer, ni Florentino Jimenez Jr., ni Tatay Florentino Jimenez Sr., o ni Ernesto de la Rama, ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate, ni Mrs. Alan Anonoibo sa Nainday Placer, ni Vicente Ognida Gailan sa Nainday Placer, ni Teodorico ni Risa Bersidi sa Tadloy Luna Placer, ni Leonardo Mitring Villegas sa Nainday, ni Rene Boy o Gracel Sabrido, ni Reden o Marian Bersidi, o ni Ezekiel o Rosalinda Hilig. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios, magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Mayo 14 adlaw ta nga Domingo, ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Armando Ogrosa Caro. Karong alas 8 sa buntag sa Tadloy Luna Placer Masbate. Unyang alas 9 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Pro Placer Masbate. Og unyang alas 10 anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer sa Poblasyon Kawayan Masbate duol sa Taytayan, Loyo sa Chungstor. Mayo 16 adlaw Martes anha sa Ponong Beach ni Kapitan Loloy Biloso, alas 8 sa buntag sa Ponong Eskina, Zone 22, Baybay City, Leyte. Pag alas 11 anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Crossing Nonok, Ito Matalom, Leyte duol sa Basketbolan. Pagkalauna anha sa residensya ni Tatay Gondin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1 Hindang Leyte. Mayo 17 adlaw Miyerkules aduna kitay pagbautismo sa Aboyog Leyte og diha ta sa beach Loyo sa munisipyo sa Aboyog Leyte, alas 8 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha ako sa City Plaza sa Ormoc City at bang sa Superdome. Mayo 18 adlaw Huwebes anha ako sa residensya ni Elpidio Saludo Jr., alas 8 sa buntag sa Kalumpang Naval Biliran. Pag alas 11 anha sa Bitaog, kilid sa munisipyo sa Palompon, Leyte, diha dapit sa Pantalan para Kalanggaman. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Chodulo Tahos sa Puroksais Binabay Merida, Leyte, at bang sa Jangshap Boundary sa Apali Isabel o Binabay Merida. Mayo 21 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City, Loyo sa City Hall at bang sa PNB, tapad sa Notary Public dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiohan Danao City at bang sa Jangshap. Mayo 22 sa Toledo City, San Isidro Calatrava o Lipaton Calatrava. Mayo 23 sa Crossing Vito Escalante, Giholngan City o Himalalod Negros Oriental. Mayo 29 sa Tanggob Pagadian, Molavi, Mahayag o Josefina. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhato na, text lang sa cellphone number 0907-41-550. Usbon ko, 0907-41-550. Og mas maayo nga mo text kadaan kanako aron nga imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og kini akong pagwali sa radyo madungo usab sa to YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatong tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.